Kini akong pangayuan karon ninyo og mga huna-huna, bahin man gud ning kalaki sa nangulitaw nako. Wa na ko sugta, karon gipakauwawa naman hinuon ko. Gibati ko gid ang kauwaw. Mao man gud ni ang mga panghitabo. Usa ni kasugarol sa buwangan ang nangulitaw nako, ug ako naninda kog pagkaon sa buwangan. Mao man gud ni ang mga panghitabo. Kaon mo, sir! Di ay lilarang, sir! Kadiritas init masad kaayo! Diri mo, sir! Dali, sir! Suwad lang mo, sir! Hi, Flor. Oh, uy! June! Makaon ka? Ang kaon na lang. Daugan maka ka? Daogan na ta. Sigir man sang inilog, oy. Sige ka diig pabiya! Oo, parigla tong ako. Buto minoong ko. Aw, kung mauna, dali. Lingkod, dali. Oh, lingkod, lingkod. Kinilang kuan, kinir ba piliro ta sa kuha sa dubo, oy. Og daugan di ay? Wag yung lamig kaon, may lami. Ganahan ka diay mo kaon ron. Ganahan na lang tukon nimo. Uy, unsa, ikaw gyud. Nindot man kay kag smile god. Uy. Isuwa lang unya nako imo pahiyo. Diri na, oy. Daghang bulatik diha, daghang pasakalye, diri na. Sige. Puso lang ako. Diri lang ko. Mao ni si June, ibog kay ni siya nako. Gani kun wa ko'y daghang customer o kun hapon na, naagid ni si June sa among karinderya, mag-standby. Uy, June! Naa ka man di, wa ka manari di, ron? Wa, Flor. Parigla ko. Ano lang ko standby sa mong karinderya. Ano sa man mo kaon ka? Busog pa ko. Soft drinks lay ako. Kay yung malamig ha, soft drinks. Naibaw ko, uy. Bugnaw gina imong gusto. Naibaw kay ko, ana. Oo. Kadiyot lang ha, kadiyot lang. Okay ra, Flor. Sobrang gitutukan ni mo diha, ha? Imong legs, amisa, eh. Puti kayo, murag sudyong. Buyag, oy. Ni arabarong ugahip. Buyagan to. Paglinay diha, oy. Ikaw no, puyo, ragod. Kadiyot kay bagos ako kaayos, ha? Sige. Sige, Flor. Manak ko manari istigbakay. Malas sa buwangan. Tigbakay Jun, lang ko Darang ice, bugnaw na gid kay na. Salamat, Flor, ha. Di ko na kay wapa man kay customer. Mao bitaw, nahalas sige entertainon sa taka, ha? Unyo sa man, di malas gihapon? Di boy na sunta pero nailad sa go. Naisahan ko saka pare. Ha? Bag-o mo na, Jun? Bag-o. Say bag-o. Nahitabo ba? Oh. Kanang biya ko. Oh. Kunya pare inilog. Karon pag sultada na, midaog man biya. Adaog ka. Napildi gyapon. Oh, kuway klaro biya, magkakainilog ang pare. Mao lagi. Unya karon pagdaog na, mingon ang pare nga biya ka siya ko na biya niya ako inilog. Di naglali sinoon mi. Unyo unsa may ginahitabo? Midaog yung pare kay mingon ang pare nga, oy, way paring manikas. Bayot! Mao na kadto ang kanunay nga buhaton ni June. Basta wa na kaayo mukaon sa among karinderya, mo ginayang i-standby sa among karinderya, kanang di na gid kay ko busy ba. Ang manok ni San Pedro nga ito mang balahibo. Kanta-kanta man. Unya mukaon ka? Walang 1/4 lang nga inasal para natunduha. Ay lang oy, busog ko. Banilang ko. Ingan bitaw na kay kaway kanina nga oh. Ano hala sige. O Matatan lang ko 1/4 ha. 1/4 imo ha? Oo. Sige. Sige. Ay lang butang sili ha. Ang suka lang aling sili. Sige. Magsaur bata kay kanang ano lang. Ikaw bago pa kanay bawa na niya karon naa ka na sa ana. Ay, ambot lagi di mo. Tay pa, di tawagis ko ana. Kasiyot lang. Wa ka manari. Unsa man kusog ang sultada ha? Di malas gapong ko eh. Ikaw no kamay gid mo. Oy. Ngaron di malas man ka. Kuan man ko sige mo ko gunahuna nimo god. Ay sus ero. Chermos ginamos. Bital floor kanang daogan ang tako. Nya. Kay kuan god kanang ambot sa tong imagination nako nga do na may muhungong nako nga wa ko'y taong makita. Nihungong nimo nya wa kay makita. Basta ba na, uy? Basta sultada na, murag dunay tingog nga muhungong nako nga inilog. Mo musugal di ko inilog. Daog dayon. Pero wa kay taong makita. Wa gyud. Nya sunod sultada na sad. Nana si mungong nako nga biya. Di ko skuluyo. Wa man ko'y taong nakita. Tingog raman. Mo sugal ko sa biya daog gyapon. Pero wa gid kay taong nakita. Wa gyud. Mo to sunod na sa resultada. Moingon na sa nga inilog. Hungong na sa ba? Tugli ko sa luyo. Wa mo jud ko'y taong nakita. Mo tong sugal ko sa nilog. Karon pagsultada na.
Daog ka. Pildi, kay biya may nakadaog. May mihungong makahat nimo. Mao lagi. Taw-taon. Doon na miyong na ko, nung utana din miyong nga. Pildi ka. Nya unsa may imong tubag? Miyong ko nga. Miyong ko nakuhong na ko nga. Oh, pildi ko. Unya unsa may tubag sa naghungong nimo? Miyong sa nga. Oh, parehas data. Pildim sa ko. Ay, unsa na yun? Nakabantay ko nga magsige lagi nagpasumbingay si June nga rin ako. Ug wa gyud ni makasulti sa iyang gibati. Ug day adlaw ana nga naapikihan gyud ko kwarta, nakautang mo kog ariyos nga datadatahan ako ba. Mao to nakahangyo gyud ko kang June. June, kuan ba kining Unsa ba unta na, Flor? Isulti, unsa ba na? ay na lang uy, mao gyud ko uy. Unsa lagi na? Isulti ayaw ka, wow. Kuan manggod na problema gyud ko. Nga naman. Nakompromiso ko, do na mo ko'y bayranan. Unya, unsa may problema? Makahawang ka tani mo kwarta, June. Kana ra di ay. Pila man? Mauwaw pag yung ka, pila. Mga 1,000 unta. Uy, kagamay ko na. Bisag 5,000 pa. Ay, 1,000 lang. Bayran ako, inig, sweldo na ako, ha? Kadiyat. Ay, salamat, June. Galapok may kwarta na to. Kita ka. Ayan. Ilisan lang unya nako, ha? Kaging kayo na, o sa kalibo na. Kaging gitinod kaayo, no? Ilisan lang unya nako, June, ha? Salamat kaayo. Sagdi lang ko. Bisag, karosa lang ni mo ilisi, kare bahala. Salamat gid kaayo, June. Dagan kay salamat. Ikaw na ko na, Flor. Fleur do nuts, eh. Mabay sa kagabion. Oo. Unya, dahi adlaw nga nahutdan gyud kog load, wala ba gyud ko'y kwarta? Ay, sending failed. Mao di ay, di na ko makakontak kay wala ko'y load ini. Oh, Lord, Nagput, ay. ano ka ba? Pusmol ka ng naon ni mo, ano ka? Ya, makasapot yun, oy. Nga naman lagi, ha? Wala man dahi ko'y load. Pasahe ko dyan, bi, bisa gamay lang. Oh, ay kabala ka. Pasahan ti kag load, 300 pesos. Ha? Oh, Uy, salamat, June. Wala ko makadungog sa imong patok, no? wana. Taod-taod naman, go. Nagtuong Wala. lang na istorya na, kuya. Pasahan naman dahi ko nimo. Pero, okay na. Salamat kaayo, June, ha? Ay, ikaw na po na, ug mahutan kag load sang pita lang ko, ha? Ay, kalame. Sagpit kaayo, patok na patok. Papag yun masuot sa account. Maudugay na. Yun na. Unsam na imong number, Floor? Tagsaan lang, aron makuha na ko. Sige, okay ni Oo. 091 091, short trace na, o kaya na may 0, short trace, no? 478 478, kagaya ni o masyaw? 256 256, wakin eh. 28. Alas to ni. Ambot yan! Sugos, mama, ano? Daghan na gid kaayo og nahatag nako si June. Wa lang to nako baliha kay wa man sad ko makailis niya sa 1,000. Og dahi adlaw ana nga naabtan mi ni June, kaming duha si Prax nga nangulitaw sad ni nako. Ay mo ba, Prax? O, daghan kay kong komposisyon. Mao ba? Tinuod na. Oo, Huwag ka bitaw. na, mao na yung matuod. Magpakasal ko na mo. Mahalin to ako mga komposisyon, ha? Composition, uy. Oo. Ang kasal na to si Monsignor Rubin Labaho ug si Father Ray Painagan sa Talibon, Bohol. Oh, Mao ba duha kay kabuok? duha ka buok. Ala, ikaw no, sabat diha, uy. Ikaw no, binuang ka lang yun. na ako. Ay, di, uy, ang komposisyon atong hisgutan. Hi, Floor! Uy. Uy, June! Ay, ali, dool diri. Ali, oh. Ali. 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 Ay, ila-ila di mo. June, si Prax. Prax. Si June. Prax Oh. Panyaris. Prax Panyaris. Kaila di mo, manyaris ba yan? Kapit na daghan na nakadungog pero pwede palit lang. Ay. Kadungog ko sa imo nga puntos kuno kas buwangan. Ako, ikaw saan? Nakakita mo ko ni mo, masyado na ka, di ba? Oh, tinuod na. Oh. Puntos sa buwangan o puntos sa buwangan? Puntos sa buwangan. Puntos. Puntos na siya, uy. May kay nagkaila na gid mong duha, no? Malipayon kay ko. Oh. Sige, Brad John, ato sa ka. Sige. Ay, makanta po ko sa amatyo. Sige. Sige. Oh. Kita na mo yatang balik. Bye-bye, Prax! Oh, mamay nyo doha. Sige. Ano na ko? June, Mm. lingkod. Ay, salamat, Floor. Maayo kay nasuroy ka.
Nga naman di ay. Kanang papasaon ta ko ni mog load. Load na sad, Oh. mga 50 lang. 100 lang na to, 100. 100? Oo. Oo, sige, ikaw. Pero, Flor, mahayo kay nakahigayo nagyuko mo. Oh, nga naman dayon ta, Jun. Ako ba, musulti na lang gikos kung matuod nga gibati diyan nimo ba? I love you. Uy, prangkahan. Ikaw no, waday ka musulti, ana. Oh, nga naman di ay. Naunahan ka na noong Prox. Ha? Nasugutan ako si Prox. Buot may pasabot nga, uyab mo na itong prax. Oo, kagahapon pagid ako gisugod si Prox. Uy, Jun, sorry kaayo, Oh. dugay-dugay man ka. di na mahimo, Flor, nahigugma ko nimo. Kunya, unsa ang maninato ron? Magisugot naman to nako si Prox. Uy, Jun, sorry kaayo. Sorry. kadaghanas ko nahatag nimo. Oh. Nakahuam ka ganay na ko sa kalibo, load pa. Nya, nangayo ka na kong masana, siyaro naman sad, oy. Unya, unsaon man ni may uyab naman ko. In love man ko niya. di ko Nawahi man musugot, ka. Di ko musugot, ana. Kinalang nga ako gyud, di ko musugot. Flor, di ko Uy, musugot. Jun, malisod di. Uy, may uyab naman ko. Buwag ito, Sprax. Ako yung sugta, buwag ito. Uy, di na mahimo, uy. Malisod na. Sorry na lang gid kaayo. Sabadi ay, may kalamangayo na ako. Kayuan ka na ko. Uy, uy. Naunsa man ka. Unsay kayuan, unsay kayuan. Kaya dili, may ka mangayo glod. 300 pa. Oh, 300 para bagyod. Nay, nanya. Kuhan ka nang, nangayap ka na kong turban, Oh. hairpin, daghan pa. Kalain ni mo, uy. Mamuy-buy man ka. Kaya dili, nangayap pa na kong supositore, kay tambas mo almura. Kalanggot. Hindi, nag-iaktelo na. May kalamangayo. Kayuan ka na ko. Kayuan ka na ko. Ilaw! Kayuan. Kayuan. Ano naman eh. Kayuan. Ay, ginoo ko, kamahay ko. Mao kini karon ang akong pangayuan ninyong mga huna-huna. Gipanabi mo ko ining June. Uy, nga na ako'y almoranas. Unya kayuan pagid kaayo ko. Di ba magkauuwaw kaayo no? Naglagot siya, wala ko sugta. Isinggit-singgit pag yun nga almoranason ko. Nauwaw kay kus among tindahan. Sabay angay na kong buhaton aning kalakiha, uy. Unsa man o kamoy pasultihon. Musumbong ka kus kapitan ini, pagpakauwaw man ning iyahan ako. Hatagitang ko sa inyong mga huna-huna, Floor. Mga adlaw, Punteban, Galiat, mga adlaw. Aligre True story ro. man to, true story. Aligre ro na atong gibuhatan og jama board. Aligre. Kahit. Murag reality. True to life. Kisa to gida? Kisa gida ni ron? Di lagi ipabot Si siya. Miss Dato. Si Jennifer? Natural, oh. Natural man na. May kasi mo dano sa role niya ron. Mo sa tinuod ba, no? Nangay pang suppositor. Ikaw, kana tinuod bitaw, no? Kanang Oh. almoranas, tinuod ka ng labi na grabe na kay ka na Sili. magdugo. Magdugo. O sagi na. Na ilaki ganyan nakausa nga nangita o kuan ka ng napkin. Laki nga naman sa kay magdugo da yung almoranas. Mm. Muna magnapkin. Oo, ganun. Grabe na kayo. Tinae mo na siya, Ma'am Uy, Nuno. Labi nang Dili, bubukad ganun. na siya. Muna siya Dili na magka. tinai. Mao na yung sakit sa Dato, Board. Oo. Dili na tinai. Dato Almoranas. O, pobre. Bot. Uy, dili na tinai, Gulyat. Kanang imo nang parts sa Unod o na kanang sa kuan. imong agianan sa hugaw dili, dili. nga nasamad. Oo. Labi na ka ng Pinugos ba? Pinugos nga Oo. pagkaguwa. Mm. Masamad man na niya. Di ay mo na nga niksamad doon na nagyun sa gamay nga kanang Punto ko na mo no, punto medikal. masamad ba di ba doon na yung gamay nga nakuan Ah. oo Paksit. napaksit nya magkaanam gina siya kun dili gina Oo. siya makuan. Sige. Dili sa mi ko dili man ta de Oh, Doktora di- Ando, daw. Doktor Ando og si Attorney Bathan. Okay. Unya unsay ato Si Flor ito sender. Oo. Niyang pinanguyab niya nga sige sa panghuwam. Ya, na may uyab naman di ay di wala sugta. Oo. Karon giboy-boy siya sa kayuan ganda ko. Albornason. taon sa loy. Ano nagpadata Flor. Nga True to nagbago life. sa siyang alburonason si Flor. Yang kon sa siya. Ha? Siyam siya na yang Siya ko ni nga. siya ni sulti Oo nga. tingali. Lubot, kinulbura na. Oo, mo. O din May ang operasyon an abort.
Na, operahan na siya. Daghan man na nang napirahan. Sayo naman ang operasyon na. Basta na lang kay kuan maka-afford kay kwarta ba. Kung ba madadara man sa kuan, tambal-tambal. Libas. Libas, mga herbal. Nya ay lang ka nung kontra ka ng sili yung tinuod ano kanahang. kinahang. Oo. Parang libas board, imo na Oo. sa almorana, pukpok na siya. Muna na siya. Kanang saging bangan. Bayabas Bangan. dili Oo. man kanon niya bayabas kay maka. Ayaw ng mga Ang makagahi mayo sa kanon katong kapayas. kana saging Diba? bangan, Oo. kapayas, slide Kapayas. naman. Bungon. Oo. O kanang Mga fiber ba? Katong mga oatmeal, di Oh, ba? kana oatmeal. Oatmeal. Gatas. Oo. Mao na, salamat doktora. Mura na kang doktora ani ato. Oo. Piti ba ya? Piti. Sige. Ana lang floor no. Og sa taman nga gi mao na ni wa ma. Imo masagisultihan mo siya nga galmuranas ka di panabi nung ka wala tato imo lang tato secret. Oo, ko na tawag kay siya. Oo. Okay, lalim ka pero dili man na kuan. Murag binayot ni ang Oo. kaning Tinuod uyab na niya. binayot ka nang Oo. abi wa man sugta. Oh, sugta. Nya mo, Namoy mamana boy. lang ka nga almoranason. Mm. Dapat sagdi na oy, no? Oo, magka. Tuo ka man anang di man Tinuod bitaw. pero di man sana kuyaw ang almoranas di Di man di na dangerous. Kuan lang ana lang na siya pero Oo. kuan man na doon na may Hasol gyud na tinuod. Abo Hasol. ati pres, abo may kuha na na. Mm. dili uy, hugaw gyud ang abo. Oo. Magkadaot na. Parang kay ba, prap? Saya bom pananggal. Dili ka nang pabugnawan lang tali na siya. Ah. Pabugnawan ba para dili mo Ah. kuan. Mainitan. Sige. Dili kita mag-isgot ng punto medical, no? Oh, sige. Oo. Sige, doktora. Ikaw ba to kay Almoranas board? Sa una, na wara man sad. Sige, kung Almoranas gamit ano tong tuyo? suppository ka Di ba naman. doon na kay tuyob ka niya to? Oh, doon na No? katong kwanto ko, fistula in ano. Mm. 1 year gito ra ko nga, hantod nga, muna nakailan ako doktor Hubag to ng Pikiglim. tuyob board, no? Hubag. Pa kansiro sa tong ako, padaw cancer. Oh. Okay. Gwa pa madali. Ano pirhan gyud. Mm. Sige, praise God. Thank you, Lord. Bitaw. Sige, Flor. Ano lang, og alma sa nga ikamay ningo nga naka Elmoranas di gi ko lang sa taon na sa imong ko. Ay, pasagdi na siya. Dali Ay, lang. anas dadlak ko eh. Bitaw. Bitaw. Sound Dili. tripping na. Kung panalitan mo, singgit siya, ay, almoranasan, baw sila sa ikaw, danlakon. Be, anahon ba? Ah. Ano, muhilo man ko na. Tinuod. Dako itlog. Sige, sige, Flor, ha? Salamat sa pagpunangan itong tulumanon. Kala ko ang pasal, tihon. Subscribe to Dramaturgo.